No-turnover na nga sa provincial government sa Cebu ang mga hinabang nga gikan sa Davao City. Nag-set up sub og medical stations ang medical team sa Davao City Health Office aron sa pag-atiman sa panglawas sa mga apektado sa linog. Kagahapon miabot sa Daan Bantayan, Cebu Province ang medical teams gikan sa Davao City Health Office nga gilangkuban sa mga doktor ug nurses aron suportahan ang relief operation sa lugar. Nag-set up ang team og medical stations aron makaatiman dayon sa kahimtang panglawas sa mga apektadong residente. Nagdala sab sila og medical supplies ug mga tambal. Gi-turnover sab sa grupo ang 200 doses sa tetanus toxoid ngadto sa Provincial Hospital sa Bogo City. Kaganina buntag miabot sa Cebu ang relief team kauban ang napulo ka trucks nga puno og relief boxes. Sa PSWDO Cebu warehouse gi-turnover ni Davao CDRRMO head Alfredo Baloran ang 5,000 relief boxes ug 6,000 bottled water ngadto sa probinsya. Gidawat kini ni John Ismael Borgonya ang representante gikan sa Office of the Governor. Mipaabot sa iyang pasalamat si Cebu Governor Pamela Baricuatro kang Davao City Acting Mayor Baste Duterte ug sa mga Davaoenyo sa pagbarog kauban ang Cebu karong panahona. Ang pagkamanggihatagon ug pagtambayayong naghatag batud pa og paglaom sa Cebuanos.